Nakadawat na ang 501 ka mga agrarian reform beneficiaries sa probinsya sa Bohol sa ilang land title gikan sa Department of Agrarian Reform nga gipahigayon sa Bohol Cultural Center. Mismo si Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang miapod-apod sa mga titulo sa mukapin 544 hektarya nga luna. Giubanan siya nila ni DAR Central Visayas Regional Director Leomides Villarreal, Governor Aris Umintado ug ubang mga lokal nga opisyal. Ang land title distribution mo ilabing una nga nahitabo dinhi sa Central Visayas ug dungang gipahigayon sa Cebu City ug Negros Oriental. Makatabang kini sa landless farmers gikan sa 19 ka mga lungsod sa Bohol. Samtang ang Kagawasan Carp Farmer Beneficiary ug Bulilis Agrarian Reform Communities Cooperative nahatagan usab og mga makinarya ug ekipo. Matod ni Governor Aris Umintado, ang distribution sa land titles ug pagtugyan sa mga farm machineries pagpamatuod nga ang taga-Bohol nakabenepisyo paghihapon sa reformang agraryo. Sa maong kalihukan, mi-perform usab ang world-class Lobok Children's Choir ug ang Dimyao Children's Rondalia.